For today's video mga igsuon, atong pag-aistoryahan kabahay nining history sa mga higanti nga sa unang panahon. Kung makakita kag tawo nga ang gitas-on mosangko si mga atop sa balay, matawag na jud ka naghiganti nga sa unang panahon. Aduna gihiganti dinhi sa yuta, diin ka sila gikan. Kahibalo ka ba nga ang daotang anghel nga si Satanas naningkamot pag-ayo nga mahimong daotan ang ubang mga anghel, ug sa kadugayan sa panahon ang ubang mga anghel naminaw ni Satanas ug nahimo po silang daotan ug nanaog sila sa yuta ug nagsulob sila ug usa ka lawas sa tawo. Kahibalo ka ba kung ano gisulti sa Biblia nga ang hinungdan mao ang maaniyag nga mga babay nga ilahang nakita dinhi sa yuta o gusto nila nga mahimo nilang asawa o gisulti sa Biblia nga kini usa ka dakong sayop tungod kay ang mga anghel gihimo sa Dios para adto sa langit magpuyo ug sa diha na ang mga anghel nga nakapangasawa na ug mga tawo dinhi sa yuta ug sa diha sila nagkaanak lahi og klase ang ilang mga anak kay sa diha nga nagdako kini nahimo kini nga mga higanti ug daotan kini nga mga higantiha ug matud pa sa Biblia ug tungod sa ilang pagkataas ug dagko kayo ilang gipasakitan ang mga tawo ug ilang gipugos ang tanan nga mahimong daotan nga pareha nila kay si Enoch patay na atong higayuna pero may usa ka tawo dinhi sa yuta nga nagpabiling matarong ug kini mao si Noe kanunay nang gibuhat kung unsa ang gisugo sa Dios kaniya ug usa ka adlaw ni ana gisulti sa Dios ngadto kang Noe nga patyon sa Dios ang tanan nga mga daotan pero giluwas sa Dios si Noe ug ang tanan niya nga pamilya ug ang daghang mga klase sa mga hayop nga kauban ni Noe nga naluwas nga mabasa kini sa Henesis 1:6 tudling 1 ngadto sa 8 ug sa Judas 1:1 tudling 6 ug ang sunod usab nato nga pag-istoryahan mao na usab ang kinabuhi ni Noe kung giunsa siya pagluwas sa Dios. Busa atangin na usab ninyo ang sunod nga mga istorya nga atong mabasa sa Biblia.